Hi guys, ako dahil si Edit TV, Edit Rin Pros. Akong i-vlog ni guys na yung mga tao din naghayang-hayang. Kung mga kong bayabas. Awat bayabas, tag-iya ng bayabas. Pero o, dahan kag ate siya. Ang among bayabas, mga Bisaya. Iwat sa tag-iya. Nami atis guys. Nami atis guys, oh. Mga kong bayabas. Hindi ko kat-kat guys, kay hagbong pa lang ko. Mang, ariyo. Gana po nilabahan niya ay. Ngati ba? Ipos ah. Ay, si Gana. Tabang ko. Tabang ko. Kat-kat na. Guys, mga kong bayabas. Bisaya kayo guys, oh, gagmay kayo. Uli. Pasko. Hindi na hinog yung what? Wala mga dagko ay nga murag tinaw na ang panet na hinog. Sayang nga mo yung buwan ng dagmay. Ay, sama. Gagmay kayo, Bisaya. Hinog mo na isaw. Wala na yung dako na yung sara. Hinog na. Ngay kong gisa ma. Ay pang. Ilaw mo na. Hinog na yung taka. Saya mo na. Naraw. Ara, abi. Abi na. Murag sad bukaon. Ayun ako ang hindi makaon. Kaso kaya slabig mumuha niya ng lokal may kapalit na nanay bunga. Hadlok mo sa ka guys, kay gamay kayo punuan. Bali niya ang kuwan, babali. Ito ba lang dito? Hinog na hinog na kayo. Ibo mga on. Wala ko na. Ah! Saya. Dagan kay bunga guys. Dagan kay bunga. Kami atis gagmay pa. Ano siyang bayabas mga Bisaya. Daga ko biyo. Gagmay. Dahil po itong dagko. Kasi pangan atong dagko. Mga panto, mga markot. Tanin siya, Bisaya, gini siya.
Bayabas. Hi, Bia. Mana akong banahar. Mga pakalaod. Ang ramay na ay bunga diri. Gagmay kayo pero tamis guys. Tamis. Wah. Kari on. Kat-kat na guys ang unggoy. Ang unggoy lasang. Pag hay sa podoy. Oh. Terus bisa kayak lepas sudah keluar. Daghang bunga guys pero hilaw ba hilaw. Sayang ang papangwaon. Pudota. Bia. Ikaw na rin mo na dili. Ako pasa kay mo na ko. Guys, gamay ra mong na kuha kay hilaw pang uban. Dili pa tamis. Yang iring sa sunod na mo guys. Kada magkuan ko. Gabi guys, nami gabi. Ni gabi. Mong gitanom ano sa pa may kakaon ani? Ani? Uhon. Oh na mo nga ni violet ba yan guys? Gwapo kay ni nga gabi kay violet. Inabiya. Nara. Namang iring. Sigsunod-sunod. Sigsunod-sunod namang iring. Nara. Nara mong iring. Namang iring.